ko sa inyong pwesto. Ayaw pagduha-duha, tanang imong non-ordera. Ayaw pangita o barato. Igawas ang inyong kwarta para masunda na pagtimpla. Itagay na, ipasa na ang baso. Ayaw padala sa problema, sumutra ng sakit sa ulo. Paminaw do, itagay na, ipasa na ang baso. Ayaw padala sa problema, sumutra ng sakit sa ulo. Paminaw do, itagay na.